Hi guys. So, karon kay resulta na gyud no. Resulta na gyud no. I am not really feeling well today kay naglain akong lawas kay bali ikaduha na ron ka gabi na wala ko nag-rice. Literally wala ko'y kaon. Na ako'y nagkakaon ko pero mga noodles inanara kay wala na ko'y bugas and wala na ko'y ikapalit og bugas. So mao na gyud ni ang nahitabo no, resulta na gyud siya. So inani man gud ang nahitabo. Like nang-apply kog abroad dayon ni-resign ko sa akong trabaho kay abi na akong makalarga na mid this October. Kanya wala pa di ay kay na-extend daw November na pod. I don't know kung mahitabo pa siya. Feeling na kung mura na akong scam kami sa akong friend. So it's already 2 days karon nga wala na ko'y ka-on rice and gi-maximize na lang gyud nako ako ang kung unsa akong makita diri sa akong place no kay mao na lang gyud akong ginabuhat nga kaonon. So kay wala naman ko'y rice na ako'y noodles nga nabilin na ako'y pancit canton nga nabilin nga tulo ka buok so ganina lima ka buok so ganina giluto na ko ang duha kay akong gipamahaw din akong gibalon sa trabaho. Nag-resign kog trabaho nya, nang-apply kog trabaho na pud balik kay feeling na ko dugay na kaayo akong hinulat din kinahanglan na gid ko mo work kay wala na ko'y kwarta. Nya maulaw ko mangayo nila mama papa nya wala na ko'y kahulman inana bitaw kay murag na maximize na tanan. So mao to nga ni balik kog trabaho atong Lunes. So ikaduha na kong duty ganina and ikatulo na ugma. So mao lagi ni walay kaon-kaon og kuano walay kaon-kaon og rice. So kung unsay makita nako diri sa kuan sa ako ang boarding house, mao ra gyud ako ang ginaluto. Ang problema pa ko kay bayron nun akong boarding house karong pizza 30 no. Dayon karon na ako'y coffee nga nabilin, kabalo ka kanid sa ako aning kuan ate dili ko mag-coffee sa ihaning boyfriend, dili jud ko mag-coffee unya kay wala namang gilain so nag-coffee na lang jud ko sugad ganinang buntag hantod karon gabi ikaduha na ako nag-coffee dayon tawag ani si ate ning uli manggod og kuan ning uli og Mindanao dayon kabalo ka wala na gyud as in wala na gyud koy maulaman no perting paita dayon may gani napay nabilin pagkaon napay pancit canton dayon naanoy daghang mga seasonings and all. So maora gyud akong giluto pancit canton ganina dayon ang egg. Nahurot siya ganiha pag abot ako nigkaon kog isa ka egg then nagluto ko ganina isang buntag duha then isa akong gikaon then ang isa akong gibalon. So inana gyud siya ka pait no. So karon may gani na ay talong nga nabilin sa ref. Isa ni siya kabugkos layos na kaayo ni siya kabalo ka. Pasalamat jud ko wala na ako siya gilabay the last time kay ako na unta ning ilabayan niya. Pasalamat jud ko nga wala na ako nalabay kay na ako ara siyang na himo og torta no. So salamat kaayo gyud kay wala ra gyud na ako siya nalabay dayon naamay harina unya naasay tawag ani kompleto og magic sarap mga seasoning dayon kung sa akong masagol naapag yoy crispy fried so gibutangan ako crispy fried dayon seasoning dayon harina so mao ni siya karon mao ni akong kanon kay matulog na unta ko alas 10 na sa gabi nya gutom man jud kaayo naglantaw ko unsay makita sa ref nakakita man kog isa ka bugkos nga talong. So mao na ako ang ipanihapon ako itulog na lang ni kay nanghulam ko kwarta sa akong ate wala pa may reply nya gutom na gyud tayo. Then ang bilin sa ako ang ref no kay kanina lang kopiko. Di daya jud unta ko mga piduha ka kopiko. Nya mga pina lang jud ko nya. Na ako'y kalabasa na bilin. Ato pa ning last week pa ni actually pero wa pa gyud siya nadaot. So na ako'y tulog ka kalabasa na bilin diri kanila tuon ako ni ugma sa morning kay akong ipamahaw ang kalabasa. Dahil na ako'y cabbage na bilin. Ako ning lutoon pod butangan na ako og pancit canton kay akong ibalon ugma. So na ay kamatis kani butang nato ni sa talong unya. Dayon
kani pagkagabi ilutoon ako ni ugma sa gabi atay ni sa manok so ako anang adumbuhon ugma sa gabi walay rice so duha na ka adlaw wala ko nag-rice kay wala naman gyud kabalo ka as in wala na gyud na maximize na gyud na ako tanan perting paita kana bitang ni-resign na kag trabaho ni-resign naman gud mi sa akong kauban kay nagtuon nami nga makalarga nami inaana bitaw nya nagduha na lang ka bulan wala pa man gyud gihapon nagsige rag ka extend so perting paita. Kabalo ka, ganina sa trabaho, mura kong mahilantan, nga mura kong naglain akong lawas ba, kay walay kaon-kaon rice, akong gikaon, pag anang buntag, anang gabi idaan, akong gikaon, pansit kanton, dayon itlog, pagkabuntag, pansit kanton, naghihapon, dayon itlog, dayon akong balon, pansit kanton, dayon itlog, grabe, mura kong mabuang, dayon, nagsigi kong pangapi, dili, unta akong mangapi na lang ko, kay wala mang gilain. So mao na no, surviving 3 days without rice. So kung unsay makita, kung unsay available nato sa kuan, unsay available nato sa boarding house, maura gyud akong ginaluto. So kaon sa ako kay gutom na kaayo. As in isa ka bugkos 2 4 5 6 8 kabok talong naa pa didto og giprito. Ako aning huruton jud kaon ron kay gutom na kaayo butangan na nako ning toyo og soka naman ko ito soka. So bye bye guys. Update na lang ta mo ugma kung unsa na pud akong kaudon. Guys, mga onta guys. Hindi mo og ketchup. Sauce toyo og suka. Na ako ang pamahapan kanila. Gutom na jud kaayo.